Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Hunyo na usab og kadali ra sa panahon. Kadyot ra nga pananusab og mula na sa Hulyo. Daon sa kadali sa pag-abot sa atong manunubos. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 1 giuluhan og hinumdumi ang imong mabubuhat sa imong pagkabatanon. Ang atong teksto makita sa Ecclesiastes 12:1. Hinumdumi usab ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong pagkabatanon. Sa dili pa moabot ang daotan nga mga adlaw ug magasingabot ang mga tuig. Sa diha nga ikaw magaingon, ako walay kalipay kanila. Kapaglaom, si Mrs. White nagaingon, nagahandom ako nga akong mapakita ang katahom sa Kristohanong kinabuhi. Sugod sa kabuntagon sa kinabuhi nga maniho sa balaod sa kainayahan uban sa Dios. Ang Kristohanon kanunay nga nagapadayon paingon sa ibabaw. Adlaw-adlaw nagapaduol sa iyang langitnong puloy-anan. Di nagahulat kaniya ang korona sa kinabuhi ug usa ka bag-ong ngalan nga walay makahibalo gawas kaniya nga nagadawat niini. Padayon siya nga nagatubo sa kalipay sa pagkabalaan, sa pagkamapuslanon, ang paglambo sa matag tuig minglabaw pa sa miaging tuig. Ang Dios naghatag sa mga batanon og hagdan nga masakaan. Hagdan nga nagagikan sa yuta paingon sa langit. Ibabaw nining hagdan mao ang Dios, og sa matag hugna mahulog ang masanag nga silaw sa iyang himaya. Nagalantaw siya ni adtong nagasaka. Andam sa diha nga muluag ang paggunit ug mukurong ang mga tikang sa pagpadala og tabang. Matuod isulti kini sa pulong nga puno sa pagmaya nga walay usa nga muanto sa pagsaka sa hagdan ang mapakya sa pagsulod sa langit ng syudad. Ang mga manulunda sa Dios nga nagasaka og kanaog sa hagdan nga nakita ni Jacob sa panan-awon mutabang sa matag kalag nga manimbasog sa pagsaka bisan pa sa kinatas ang langit. Nagabantay sila sa katawhan sa Dios ug nagalantaw kung giun sa paghimo ang matag tikang. Kadtong misaka sa nagasidlak nga agianan magagantian. Magasulod sila ngadto sa kalipay sa ilang Ginoo. Kapaglaom, ang sayo nga pagtahod nagapasiguro sa nagagunit niini sa hingpit nga pagtagamtam sa tanang makalipay sa kinabuhi. Kadtong nagahulat hangtod sa gitas-on sa kinabuhi, halos mahunong sa dili pa sila mangita sa Dios, mawad-an sa kinabuhi nga putli ug taas nga kalipay. Kalipay nga dili moabot sa pagpangita og kahimutan nga mahatag niining kinabuhi. Kadtong dugay nga nakaila sa Dios, kansang gikan sa ilang pagkabatanon, nagakuhag kalipay gikan sa putli nga tinubdan sa langit, andam sa pagsulod sa pamilya sa Dios. Mag-ampo kita. Dios, og may gugmaon namong aman sa langit. Tabangi kami nga among mapakita ang katahom sa Kristohanong kinabuhi ngadto sa mga katawhan nga wala pa makaila kanimo nga ilang personal nga manluluwas. Sa ngalan ni Hesus. Amen.